Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa atong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot nga madag-umon sa hapon. Ang kahigayunan sa pag-ulan karong adlaw gamay ug hinay nga pag-ulan ang gipaabot. Ang temperatura gibana-bana nga managlahi tali sa tropikal nga 33 degrees Celsius ug kasarangang init nga 24 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:27 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 6:02 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa mga kaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob, unya sa alas 7 sa buntag, unas unyang alas 4:57 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.